Ngunit bakit sa tuwing ako'y lumaako'y sa'yo at ika'y akin lamang? Maghihintay ako kahit kailan, at kahit na humabol man ako'y nasa langit na. At kung di ka makita, makikiusap kay Bathala na ika'y hanapin at sabihin, ipaalala sa iyo ang nakalimutang sumpa. Na ako'y sa'yo at ika'y akin lamang. Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Maluluyon, mapuangurong Amahan, miduol kami kanimo sa among panginahanglan. Aron sa pagpangayo sa imong panalipod batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug pinaagi sa maalimon mong kamot. Huwag tanga ang kahadlok sa sakit ug kamatayon. Pabalika ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan ang katawhan nga gitahasan sa pagpangita sa mga tambal alang niining sakit ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami alang kanila kinsa nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puamon. Ihatag kanila ang kamaayuhan sa pangisip ug panglawas palibon sa ilang kapangakuhan, panalipod batok sa sakit. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan, mapahiuli unta ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila kinsa nagalima kanila, ihatag ang pahulay nga dayon ngadto sa mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy alang sa usag-usa, magsud-ong kanamo sa paglabang niining krisis o magtultol kanamo adto sa kausaban ug kabalaanon. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, kinsa buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nagadangog kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawa nga ang among pangalyupo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanang gikan sa tanang dautan o mahimayaon o balaanon nga Birhen. Amen. Maria,
kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Gikan sa Aliw Broadcasting News and Current Affairs Center, Cagayan de Oro. Ani ana ang mga gahi. Ang inyong sulugoon sa kahanginan. Multi-awarded broadcast journalist Art Bonhoff Jr. Ug ang award-winning host kinsa hari sa Kalingawan. Ang Hilas King Bernie Bitok. Gahi kaayong motagingting pero humok og kasing-kasing. Live and alive sa Home Radio 93.5. Kini ang Gahi ni Bay. Worldwide. Garbo sa mga Bisaya. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabati ko sa aking batikoson. O Bati Art Bonhoff Jr. O Bernie Bitok. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Alas sa estresadong oras, Lunes, Agosto 23, bangon na, gising na. Op, mute ka. Bakit wala ka na naman? Kagay Art, bro, wala. Nakamute ka. I-unmute sa. Iyo. Mayong buntag Mindanao, mayong buntag Visayas, magandang umaga Luzon, magandang umaga Pilipinas, good morning world, good afternoon, good evening. Asa mo butas, ginuuling kalimutan na. Kumusta, bangon na, mata na. Ano po kami, mga kagahi? Ang inyong mga kagahi nga nay gidapigan ang katawhan. Ito po ang Hilas King, Brother Bernie Bitok. Kini yung sulugon sa kahanginan, Art Bonhoff Jr. Good morning, Kagahi Art. I miss you. Good morning, Guy Bird. Kumusta? Ang weekend ako, neto ko sa akong mga relatives sa Claveria kay 40 dias sa akong pagkamatay sa akong lolo o ang akong auntie.
So, nag-40 dias ta dito. Nakalitsyon biya gihapon gamay, nakamas lang mitanan. O sa tanan mga taga Claveria, Misamis Oriental, good morning. Kusog kay ta dito sa mga checkpoint. Ang tawag sa ato karon gahi ni Bay na itawag sa ato adi na birni. Pag-abri nato sa mga bintana, uy! Sir, gahi ni Bay. Salamat ninyo mga boss. Thank you. O kanang Okay, salamat sa mga pagsalig. Lami man ng Salamat feeling, tayo. lami man ng feeling kagahi art no anang ignong ka bang. Oy, kagahi tapos nalin sumpay ba nga, sir. Salamat sa inyong programa. Kanang mga ngana bitaw nga istorya. Uy, thank you sir. Thank you. Salamat kay mga boss ha. Sa tanan nga mga taxi drivers, good morning. Mga PUJ drivers, good morning. Ug siyempre mga misis, ug mga mister nga ni sig matakaron kay anda mala sa mga trabaho. Good morning. Amping. Oy, in fairness ha, in fairness, basig abi ba lang aya dito magsaba-saba nga 200 ka pin ang kaso. In fairness karon less than 100. Late Ay, na sa tepa, di yapon ko mo to niya na. No. There is an explanation. Nganong kada Lunes, Mao lagi daw. kamera, because limitado ang testing centers. Ana, Correct. ipagawas na karong Lunes. So, matingala ka na. Uy, di ba? Pagka Martes, Miyerkules, Saka na po. iha, magkawas ang tinuod nga ihap. Kabalo ka, ang istorya na po karon, wala na. Dagan na wala pang extract. Karon, bisa pag confirm nga na kay relatives nga ibutan na to nagka-COVID. Pagtanaw daw karon nga, wala man kay kwan. Wala man kay symptoms. Wala na, dili na kay swab test, wala na. Basta kay wala man kay symptoms, di ara ka. Na, burag, gipangkapoy na po siguro ang tig-extract po siguro. Di na sa gipagkamoy. It all boils down sa leadership. Ana, kay kung wa na kaayo pagpagabana ang liderato, labi na sa lokal na gobyerno sa Cagayan de Oro, pero man tayo ito ginestorya nga di pa man ulahi tanan, dili pa ulahi ang tanan. Alang ka nga, Mayor Moreno, nga magpakitang gilas alang sa Cagayanon. Di pa ulahi ang tanan, gahi, Bird. Kung saan may ako ipakitang gilas? Kailangan ipabati sa Cagayan de Oro nga palangga gihapon ta niya. Ano naman na siya diya? Kanamang ipabati lang. In fact, kung ato tanawon, kanang isulti lang yun ang kamatuoran unsa ginahitabo sa Cagayan de Oro, dili nang i-sugar coat. Dili nang unsa nga maulan ito number 1 magani kay wala pata sa worst. Ana. Kabalo ka, ang kaso karon sa Misamis Oriental nagkataas sa Claveria galing sa Claveria. Ana, gay kuskido ni ako ang audio kay Mordi man ta kay halos mura magagahonghong sa ako Ang akong labay din sa mga sila ha. Nasampak na nako akong audio niya mo feedback Kusog naman ako dre. Ha? Sampak na ako dre. Ana. Isampak na ako nga ako dre. Basta yung imong kuan dia headset ni mo. Di man na mao. Atong may agi di man okay man. Nakatuwa lang ko sa ko ang volume sa audio monitor. Kusog naman ka karon lampas naman kusto nga. Gisampak na ako dre. Kusog na ako dre. Oh no? Aba? Yo gisampak na ako dre. Tanaw di imong kuan dia, imong speaker dia, test imong speaker nga out basig nahinayan nimo dia. Dili, nakani man akong gamit. Mo galing ang imong out sa kuan sa imong Zoom mismo. Tanawa ba sa nahinayan? Binabda na po doon na. Laman ay automatic nga adjust. Pero imong labay di okay ra kayo. Sampak na ko Ana, sama kasampak na ng mga taxi driver nga. Sampak yun. Gaka nabungol na siguro ka ba? sign of aging na siguro ng imo. Lone Ranger Jimenez, good morning mga kagaye. Wash out ko sa taga Makanhan. Paul James Smith, good morning kuya. Cheryl Gores, natin nagpag-greet birthday, nabasa na ko kagalina. Ma'am Joy Martinez, good morning. Nara. Gikan kang si Sans, good morning. Kindly greet my husband, Captain Jomon Sans. Birthday niya today. Happy birthday! To you. Sa tanama, ga-birthday karon. Happy birthday! Kuskin yung mga radyo kay gikantahan mo ni Bernie Bito. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday! Sama ni Daisy, Jan, Mitchell, Gian. Good morning. Jay Meets.
Good morning. Wishing you a week. Vermont is waving. Apit na mo gawas na si Jose Marichan mga pila ka adlaw karon. Rick Torres Lufera, good morning. Uy, good morning kang gahi Worshipful Master Joey De Leste. Good morning of Capitol University Medical Center. Good Oy, morning. sir, morning. Paul. Morning. Uy, kumusta kay nag-isolate ba ni siya kay naigo ba ni sa COVID? So, rumay na lang gani kay nabakunahan. Cheryl Gomez. Good morning ninyo di tanan. Reynan Lintuhan Aguilar, good morning. Hinaot na unta Sabado na. Kay pigis kayo. Naapod ni Sabado. Uy, napoy Sabado. Kapoy na kay nagahi. Uy, moro na ang among adlaw ipapahulay. Anthony Abuela, good morning. Uy, si Kapitan si Anthony. Tony. From Bagokbok, Opol, Ivy May, Oga, Jeffrey Nermal. Good morning from Valencia City. Ayan. Sa inyo dia mga taga Valencia, Ilocos tanan dia. Nganong imong Sabtang nga kamuganap sa mga init nga kape. Ayan yung pare sa yung init nga kape. Binabati nako tanan mga taga Claveria, Misamis Oriental nga matag barangay karon, gipagkalot na sila daan og 5 ka bangag sa sementeryo. Kalot na daan ang barangay. Kay in kaso gyud simba ko lang, magtuloy-tuloy ni at least nanay bangag daan dito. Tapos butangan lang din kagatong silupin nga itom. So simba ko. Basta timan ni ang gahom anagi apos tumakamot kita gyapon na mag-amping ani mga kagahi. Dili ospital ang solusyon. Dili. Diba niyo na? Dili ospital ang solusyon. Wala mag-drive sa drive. Ano magtaro mag-drive nga naa may ospital? So yun na data. Siyempre, mag-ingat kita para way aksidente. Yung ana usab sa hidiskutarang COVID, mga kagahi. Yan ana. Alas 6:12. Unya naman naman kay Art Carl ganina no, ako to ipakita. Alas 6:12. Ano muna tong mga gahi nga balito. Mga balita nga dapat nimong mahibawan. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoc Jr. Aniya na ang mga gahi nga balita. Mga uluhan tudling sa unang hugna sa mga gahi nga balita sa Home Radio 935, Cagayan de Oro. Mga miapil og lamay na COVID namatay. Usa ka pulis gipusil patay. Pulis sa Zamboanga tiklo sa iyang kabaro kay gapanghilkil. Lalawigan sa Cagayan Valley sa Luzon nagpakitabang na sa nasudnong kagamhanan tungod kay ihap sa COVID di na mabangbang. Sa balitang sports, Manny Pacquiao, pildi! Og shooting sa pelikulang Hey Joe, okay na sa LGU Baguio. Ang mga detalye ninyo uban pa sa unang hugna sa mga gahi nga balita sa Home Radio 935, Cagayan de Oro. Gahi nga balita. Ibutyag sa Health Department nga kasagaran sa mga nataptan sa COVID ug namatay bisan ug nabakunahan na mao ang mga tawo nga aduna nay gihambindaan nga balatian ug ang ilang kamatayon dili tungod sa bakuna. Kini ang giluwatang pamahayag sa DOH Regional 10 sa taho nga nadawat nga dunay 4 ka mga sakop sa usa ka pamilya sa Lagindingan, Misamis Oriental ang namatay human matud pa na bakunahan. Sa gihimong pagsusi sa DOH, nasuta nga napulo sa miyembro sa maong panimalay nagpositibo sa COVID ug ang 4 natakdan sa maong sakit nga nagagrabihan o kini sila nakadawat sa ilang unang dose pa lamang ug wa pa hingpit o mahingpit ang ilang immunity. Gipaniguro sa Health Department nga luwas ang bakuna ug dili angay nga kabalak-an sa katawhan basta di sila mo kumpiyansa nga makigsandurot ilabi na sa mga wa pa mabakunahi. Gipailawom na sa granular lockdown ang lugar kung asa nagpositibo ang mga pamilya
ilabi na nga kapinsa 20 na kanila ang paspas na takdan sa COVID. Nakuha matud pa sa kabanay sa mga pamilya ang COVID diyang miapil ang pipila kanila sa lamay diin doon na sa nagka-COVID ni adtong tungura. Gahi nga balita. Alaing balita gipusil patay ang usa ka pulis sa Barangay Poblasyon 1, Bansalan, Davao del Sur. Biktima usa ka pulis Senior Sergeant Rick Kim Castillo. Suma sa nakasaksi gidulitan og pistula ang biktima sa riding in tandem. Padayon pang giimbestigahan ang mao nga krimen. Gahi nga balita. Arestado ang usa ka pulis tungod sa extortion kung pagpangilkil sa Zamboanga City. Suspect usa ka Police Corporal Alexis Garcia nga nadistino sa Zamboanga City Police Office. Sa investigasyon, gapangilkil matud pa ang pulis sa pamilya sa usa ka suspect sa droga para lang ibasura ang kaso batok kanila. Dugay na matud pa kini nga modus sa maong pulis, ilabi na sa mga madakpan niini. Gahi nga balita. Palitang Visayas. Patay ang usa ka lalaki human gipusil sa iya rasang pag-umangkon sa Sapian, Capiz. Biktima usa ka Oscar Banate ug ang suspect Jonas Banate. Sa investigasyon naglalis ang mag-uyuan tungod kay giputol matud pa sa uyuan ang iyang lubi nga way pupananghid. Gahi nga balita. Itigbas patay ang usa ka lalaki sa San Rafael, Iloilo. Biktima 48 anyos nga usa ka Jomedi Bandada nga nakalalis lamang ang iyang kainom nga suspect. Ni surrender sa dayon ang maong suspect sa mga polis nga gitak ng pasakaan og kaso karong adlaw. Gahi nga balita. Palitang Luzon. Ug daw sa sulok ang duha ka gambalay sa Laurencio Memorial High School annex sa Barangay Dalumpirit, Itugon, Benguet. Electrical short circuit ang hinungdan sa kalayo nga miabot sa 3 ka oras nga kumbate sa mga bombero wa hinoy na angol sa mao nga insidente. Gahi nga balita. Nanawagan na sa national government ang probinsya sa Cagayan Valley tungod kay gakapuno na ang mga pampublikong ospital sa lalawigan hatod sa COVID. Tawas sa nagkadagan ang pasyenteng may COVID, alos usa ka gatos na sab sa mga medical frontliners ang nagpositibo sa COVID ug naka-isolate. Gahi nga balita. Balitang Sports! Sa Balitang Sports, pildido ang pambansang kamao nga si Manny Pacquiao sa away nini kagahapon kontra Cuban boxer o welterweight champion nga si Yordenis Ugas. Sa gunson nga gipikhan si Pacman ni Ugas nga nakuha nini ang unanimous decision sa mga hurado. Naobserbahan sab sa mga boxing analyst nga dili na ing anak kakusgan o kapaspa si Manny Pacquiao itandi kaniadto. Sa maong duwa na ugtas gyud si Pacquiao kang Ugas. Human sa iyang dimalas, posible na matud pang muritiro na gyud si Pacman sa hingpit. Og next month daw niya ideklara kung mudagan ba siya pagka presidente unsa ba? Sa Pilipinas o dili. Bisig man knock-out na sad ni. Gahi nga balita. Ikaw po na pa. Og sa laing bayan mas bibo pa ang away sa bulanong boksingero nga si Mark Magsayo diyang iyang literal nga gipakatulog ang iyang kontra nga Mexican boxer nga si Julio Ceja. Giundang sa referee ang dula sa 10th round human natikangkang si Ceja og nawadag panimuot sa kakusog sa kinomo ni Magsayo. Gahi nga balita. Balitang international. Gibalik na sa gobyerno sa Kingdom of Saudi Arabia ang mga big events ug entertainment. Nagpasabot nga pwede na manggawas ang mga tao sa Saudi aron maglingaw-lingaw kay kapinsa 90% na sa ilang populasyon ang nabakunahan na. Gikalipay kini sa mga entertainers labi na mga Pinoy sa Saudi sanglit grabe ang kapitos nga ilang gibati atod sa quarantine policies.
dunay 1 ka milyon ka OFW sa Saudi Arabia. Sa Mexico, 8 ang patay hatod sa kusog nga bagyong miigo sa mong nasod. 5 sa mga namatay mga bata nga gikan lamang sa usa in town ka pamilya. Ang maong bagyo nga dunay gikusgon nga 200 kilometers per hour ang usa sa pinakangilngig nga nasinati sa Mexico. Balitang showbiz! Para sa atong balitang showbiz, gitugta na ang makapadayon sa pag-shoot ang pelikulang Hey Joe sa Baguio City tungod kay kasagaran sa artista og crew niini nagka-COVID. Sa Hey Joe, bida din ni si Arjo Artaide nga nagpositibo sa COVID o ang lain pang siyam sa production team. Gawa sa issue sa COVID, nagkabikil sab ang production team tali sa LGU Baguio tungod sa pagsupak sa health protocols. Bawal man gud sa Baguio ang mga crew nga muuli balik Manila ug mobalik na pod sa Baguio. Mura dapat nagi protocol ana sulod og balik sa Baguio. O bitaw to ingon ang Baguio LGU nga na COVID mo dili na gikan diri sa Baguio. Ikan na sa Manila. Correct. Mo to suko de ang LGU sa ilaha. Oo. Tamo pa tong giakusan pa tong paghuman og kuan swab test ni Pasi ni Sibat. Mo na usahay balik ta sa tong hilisgutanan bitaw kaning kunagan ni kay symptoms. Kanang kuno self-isolate dan dayon. Correct, tama. Tinod na. Ana ba? Di bitaw kay magpasagad niya pareana niya. Makatakod. Sama niya to sa lagindingan. Tan-awar ko to. Ni apil og lamay. Diba? Kinahanglan lagi Ana ng amping yun ang katawhan lagi. Tinood. Labi na kung akas kagin di oro nga ay sus. Ta ikaw mismo kabalo naman ka, di ba? Bro, inagoy. Balag kunim uy mura na dili ka di. Mas ka na dayon, ay ka na nagawa sa masas possible, ay isolate na dayon. Kay makatakad pa, taon yun na yung mga tiguwang diha nga, okay rang ikaw kung healthy ka, na mag-isa nga na kagay art. Healthy man ko, okay raman ko. Ano man gutang, imong selfish mo pangunaw na ba? Ako okay ra, o lagi, o sige, ibutan na tong okay ka. Unyang imong kaistorya, unyang nasa'y sakit daan, o di tanawa karon imong kalaki. Labi na lang magsigtang-tang dito silang ilang mask. Tinood. Na ako'y solusyon anak. Gahi, Bird. Kanang sige tanggal sa mas? Naatay solusyon anak. Oy! Yan yung tangtangon. Oh. Kaya sa'yo mo, most like masuffocate. Oo, tama. Most like di ka ginawa ba kay alangan, gapirmi man ka. Tinod. Na ako ipakita unya. Mubitang uban ang mas kay hip-hop. Loon ka. Nanasuwang. Nadrisuwang, ana. Tapos kung badlungon na bata, ma-hurt din ta. Isa ka na imong mas ni Muki. Saan na nga ba raman epi lang ilong? Ma-hurt na Yan mo isang maglisok ko ginawa. ana. Unya, solusyon. Kung bago ito naglangkob sa unang hugna sa mga gahi nga balita sa Home Radio 935, diin ang gahi ni Bay Worldwide live and alive! Mubalik lami! Certified guy ka ba? Kinsa ka ha? Stay put lang mo! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! That time check was brought to you by XCMG, Bako! XCMG, Grader! XCMG, Bison! XCMG. Doon na sa kitang garbage trucks and fire trucks. Nindot ni halang sa mga contractors ng LGU. Kung XCMG trucks and heavy equipment, Siguraduha na sa XPI o Sojo Pacific International Trading ninyo ka na mapalit. world class o pulido na, barato pa. XCMG World Class Truck and Heavy Equipment, distributed by Suzu Pacific International Trading. Gahi ni Bay! Alang sa inyong mga panginanglanon sa construction projects. Ang Mortar Masters and Concrete Builders, andam mo tamang kaninyo. Sama sa ready-mix concrete modernong pile drive system o mga dekalidad nga ekipo alang sa inyong mga proyekto. Doon na sa kitay na ginusara nga pinakabago, pinakataas nga concrete pump alang sa high-rise building construction. Bisitaha ang FB page, Mortar Masters and Concrete Builders alang sa dugang impormasyon. Mortar Masters and Concrete Builders. Ang inyong kauban sa inyong kalambuan. Mortar Masters and Concrete Builders, supplier of ready-mix concrete, concrete piles, and hydraulic static pile driving system. Gahi ni Bay!
Sa panahon karon, dagan na food supplement nga gahatag sa vitamin C. Ang vitamin C or ascorbic acid gigamit ni sa pagtambal o pagpugong kung ubos ang atong level sa vitamin C. Ang simptomas ana kanang dali rata maluya, and then muscle weakness, joint pains, bleeding, and then rashes, and then pangit ang skin, no? So sa panahon karon, importante kaayo ang atong vitamin C as an immune booster para ma-maintain ang kapiskay sa tibok lawas, no? Whether sa skin, bones, cartilage, teeth, and blood vessels, no? Busa, palit na mo og Cherry C with Kamo Extract and Zinc. Kini mapalit sa inyong mga suking parmasya. Si Bernie bitok-bitok ni, ang stress, kakapoy, pagkaidaran o guban pa, ang pipil lang kay hinungdan nganong makapahinay kini sa imong sex life. Ang Biramax capsule, usa ka supplement nga makatabang sa mga kalalakinan kontra sa erectile dysfunction. Aduna gininindot nga mga sagol nga herbal extract nga makatabang sa pagpadayon sa kusog o pagpabalik sa gana. Sama sa tongkat ali, gigamit kini nga traditional medicine tambal sa malaria, impeksyon, hilanat, pagkabaog sa lalaki o erectile dysfunction. Korean ginseng, gikonsiderar nga usa ka energizer, normalizer o reducer sa stress. Kini usab makapabalik sa gana sa paghihilawas. Ginkgo biloba, kini mo paayo sa memorya, makareduce sa anxiety o pagkabalaka ug mo support sa erectile function. Og ang horny goat weed, tambal sa pagka-impotent sa mga lalaki ug makatabang usab sa mga lalaki o babae nga kulang sa interes sa pakighilawas. Busa, mag-Biramax capsule na. Mas gahi, mas lami. Kini available sa Oro Pharmacy, Parmasya Oro, Save All Pharmacy ug sa tanang branches sa Butika Pangmasa. Enjoy faster speeds with the newest Parafiber Fab. Faster, affordable broadband plans. Visit any Parasat branch near you to apply, switch, or upgrade. For new subscribers, you can apply online. Share the good news with your family and friends. To do our part in preventing the spread of COVID-19, we encourage everyone to use our online services. Visit www.parasat.tv or our 24/7 hotline 088-555-9200. Apply now. Gahi kaayong mutagingting, pero humok og kasing-kasing. Art Bonhoff Jr., Bernie Bitok-Bitok, Gahi ni Bay, Worldwide, Garbo sa mga Bisaya. Sila ang mga gahi, Art Bonhoff Jr., Bernie Bitok-Bitok. Alas 6:28 sa atong oras, nagbabalik po ang inyong mga kagahi. Kumupa inyong pag-abli sa mga radyo na minamo sa Home Radio 93.5. O siyempre sa tanang mga nagtanaw karon sa Facebook Live, sa Gahi ni Bay Facebook, namo nga page. Thank you so much. Good morning. Ito po ang Ilas King Bernie Bitok-Bitok. Inyo sulugon sa kanginan, Art Bonhoff Jr. Uy, kadyot lang. Mauni ang akong giingon, Gahi Bern. Ah. Kasagaran, kung mag-face mask ka, Oh. kanang sambol, niya, di kay kakaginhawa. Pero, kami, tibok pamilya namo, gagamit gagid ani. Naani siya, mauni nakalami, naani siya air purifier. Kung ionized na tubig mo. Nice. Awar. So, kung pag-oni mo ana, naay mo gawas nga hangin sa imong mask. Okay. Tapos, HPA na siya. Meaning, ang pinakagamay nga di makita sa mata yun, kaya kaayo. Ang nakalami na nga mas gwapo na nga purifier kaysa katong kwintas kay may na kay sa tubog yun. Kwintas lang, layo. Layo, correct, tama. Layo. Tama. Wala kayo ani. Mas lamang kaya, layo to siya. Diba? So, ang ginaingon diya sa mga mga health expert nga kanang ang kalayo diha ba? May hangin. Tama. Kaya ba ko niya nga Correct. Ala to. Mo sa nagi imong tan-awon ha. Pwede nimo ni siya nga ikwintas. Correct. Sulod niya na kwintas ka. Diba? Kwintas ka. Diba? Matanggal man na si Moshe diya. So, imo na siya ma-adjust. Tama. So, imo na siya imutang.
pwede po nimo ibutang kay naaman siya strap. Pwede po diri. Diya sa kamot. Okay. Yeah. Mag-bike ka, mag-jogging. Ana, pwede po nimo ako ang ginahimo nako kay ako man kinabutang sa kuha kana may butanganan bitaw diri sa may bakos. Oo. Pwede. Ana. Oo. Di ba? At So, least gwapo siya kay again mo tingin sa kong utol nga doktor nga katong purifier nga kwintas manggod dako kay ang hangin kana moagi gyud sa tubo no? Kani, Di gyud. lami murag aircon. Tama kay di sa mo gawas. No, napa siya fan. Di battery na. Ana. Di battery. So kani mga kagahi, no, ipalit gyud namo ni sa kami tanan pati mga bata. Dili na nimo kuhaon. Ngano man kasagaran sa mutangtang ani, ha? Kasagaran sa mutangtang kay sambol. Ana ba? Kana bang kahasol ba ano unya maglisod og ginhawa. Unya singto na dayon ang imuhang suwang. Correct, tinod. Pag singot diha sa imo ana. So kung gusto mo ani mga kagahi, ang gahi ni Bay kita mismo diri ga-promote ta niini. Ato ra ning ihatag diyan ninyo at cost kung pila nga atong palit mao na siya. Galing. Kada PM lang pwede dito siya. Kung kagayan di oro na ka, kagayan di oro, Misamis Oriental, kamigin, libre nato na siya nga atong ipa-ship. Kay kani sa online store karon, 4 to 5,000. 4 to 5,000 na karon. Oo. Kana kini diri sa to halos katunga. Ngano man kay may istorya nato to nga pwede nato na iunsa unya naami unsa di gay burning akong nga kada na kada na mag-order sa to ani gay burn. Do na tay ihatag ani nga para sa mga health nga workers. Kani po ang ilang nice. kung wala sila sa ilang mga duty. Mga anak. Nice. Para di na ninyo tanggalon, bugnaw kaayo. Magsimo niya, kung gusto nyo pa... Unsa na rechargeable? Rechargeable na? Rechargeable? Rechargeable. Kabalo ka? Ani ha? Siguro mga 3 days na namong nga gamit o paghapon naglobat. 3 days na? Ayos very good Ang iyang filter, nasa mga 3 to 4 months una nimo kambyoan. So nasa say filter. Okay. Tuwa siya, unsa? Kanang halos maintenance free gyud siya. Ana mga kagahi. So, di na mo magsigig tanggal sa inyong mask. Ana, di na mo magsigig tanggal. So, gusto mo mag-order, ana, mga kagahi, i-PM lang mi. O i-PM ko ninyo. Una, pag within, Cagayan de Oro, Misamis Oriental, no, Bukidnon, Iligan, i-free ra nato ng ilahang shipment. Kanang shipment. Ayos. So, kung sir, mauran niya mo kasi, libre na to ang shipment. Ano? Box din sila tanan. Very good. Ayos. So, limited stocks na. Limited na. Nga, kita na ang mag-amping sa tukogalingon. Kay anaa sa tuwa kamot, ang pag-amping aron kita dili matiwasan ni COVID. O sa mga limited stocks na ba na? Wala gani ayuda. Limited stocks na ba na kagay Art? Limited stocks na na? Limited stocks lang ni ang naa nato diri ang murag ang nabili niya ta diri nato gay Bernie murag kuha na lang 15 pieces na lang. Dali ka kaya pag-order ani sa Japan. 15 na lang day wala sa Ginoo. Ano? Kaya ang imuha dito na dito separate na to ni may labot sa 15. Okay. Very good. So, all right. Nindot gud siya. Jogging ka. Tinood. Pag-bike ka. Ana. Nice. Unsa ba mo diya? Bisan pag bisita sa balay, pagkawa sa bisita sa balay, is pasirita na nimo. Kasagaran magsige magkukaanak na sila. Kay nagsingot na ang ilang mga. Correct. Tama. Kani, di gyud sington gyud. Wag gyud kay kaman. May bugnaw nga hangin mo aircon. Very good. Mayo na sa kanang mga gagawas-gawas. Gato sa mga field. Nasa opisina po, bangko. Ana, di na ka magsingtang-tang. Ana, kay kaday lang. Kani, abisan pagtibuok, adlaw, di panington ang imuhang ilong, imong simod. Or PM na mo first come, first serve lang kay medyo siyempre limited lang atong stocks Okay. Usa po certified guy kabay Bernie. Kangatong certified guy kabay. Kulba daw na siya, kulba.
Usa ka kabalo ka sa panahon karon mga kagahi art. Naiuban tungod sa kalisod. Di na lang ko miskwela oy, magkuha na lang ko. Kani siya nag-service crew. Nagkautang-utang, nagkalisod para lang gyud taon makabot ang damgo aron lang gyud makagraduate. O in fairness, Galing. bisag sa kalisod, in fairness, ni graduate yun siya mga kagahi. I think burang na naman ata siya sa karon sa Zoom. Nana. Okay. Ipaila-ila ko, Gahi Bernie. Uy, barangay gwapo mo po ni Purma na ini, oh. Kulba kayo. Ayan, oh. Ladies and gentlemen, ang atong mga kagay, usa ka service crew sa McDonald's sa naning kamot ug nakagraduate sa kolehiyo. Sikreto niya ang gitawag niya 4Ps nga pasabot, lahi ang meaning siyang 4Ps kagay art. Patience, perseverance, prayer ug parents. Siya nga atong certified guy kaboy, si Drexler Labadan nga nakagraduate sa degree nga Business Administration, major in Marketing Management sa FINMA COC. Good morning, Drexler. Yes, sir. Good morning sa tanan. Good morning, Sir Art, Sir Bern. Good morning. Gusto ang taga-support ta nga programa, mayong buntag. I hope everyone is safe now. Kumusta mo, sir? Murapog DJ Pero mawad ang tagtrabaho ni Kalipin. Hisgutan sa nato ni Drexler, no? Drex, kanang you are a service crew sa usa ka fast food chain. Yes, sir. Isa nakakadugay nga trabaho diya. Nag-start ko, sir, last January of 2013. Actually, I ended my career na last May of this year. Bali, mag 9 years ko as service crew sa McDonald's. Mag 9 years? Yes, sir. No? Tapos, ikaw ga-eskwela kada adlaw? Yes po. Right after my 4 years as a service crew sa McDonald's, naka-decide ko since na-inspired ko sa mga kauban ba nga nakagraduate through being a working student. So, naka-decide ko na why not mag-eskwela ko at the same time magtrabaho ko. So, nag-enjoy ko sa CUC and kaloy sa Ginoo karon nakauman ra gyud. Congratulations. Thank you. Unsa din nakalisod ang imong kinabuhi dito? Anong kailangan magyuga mag-service crew pag yuga? Actually, sir, taga ko, Barangay Gasil ang Indingan sa Miss Oriental. So, nag-board ako diri. Right after my high school, nag-eskwela ako first sa MSU Naawan. But because kay lisod lagi ang panahon, dilikid kaya kumbaga ang income sa akong papa is enough na gid siya para sa akong pagkaon. So, naka-stop ko after 1 year. So, dito ko naka-decide na mag-apply sa service crew para makatigong ko sa akong kagalingon. At the same time, ka-eskwela ko. So, why not nga mag-eskwela ko at the same time magtrabaho ko para at the same time makatabang ko sa kinikanan nga. Dili na ko mag-ask with this time to financial, money na ako na mismo mo-provide sa akong kagalingon. Unsay trabaho dahil sa imong parents? Akong papa, sir, is a security guard. Akong mama is clean housewife. Actually, kung una-unaon gid siya, ma-provide man siya sa akong papa kung palikamutan lang gid. Pero siguro, tungod kay at the early age, namulat ko ba nga, lisod ang panahon, and when it comes to pan ba, kung ako mindset na matured ko nga, kung kaya man ako nga magtrabaho at the same time mag-eskwela pa rin ako mag-asila ako, help na po ako sila abang din ako mag-asog bani, kung mag-provide ako sa pagalingon, so why not, diba? Tumuto lang yung kamot ko nga. Parang kalisdanan nga sa gubang ni Drexler samtang gatrabaho, ga-eskwela, kailan limang ka, Dean's Lister pag yuday ka? Dean's Lister? Cool ba kayo? Actually, karoon na lang half semester pa. Ako lang ng pag-OGT. When it comes po may yung taglisod gid siya, no? Especially kay ako, half scholar ko diri sa FINMA COC. So, 50% off sa akong tuition. Kabalit is trabaho gyapon ko ba sa assistant facilitator. Kumbaga ba akong bayad sa akong scholarship. So, sa morning, trabaho ko diri ko sa COC. So, after mga couple of hours, eskwela na sa ko, tungan ako sa classes, ulog ko. Then after ato na po ko sa McDonald's sa service crew. So, lisod gid kay siya, no, when it comes to time management. Pero, ako gid siyang kumbaga gihanay na ko ang plan ba, time management gid siya para makaya na ko, madungan ako tanan pag-eskwela, pag-trabaho. Drex, asa ni mo gibutang di ang oras sa pag-study, sa pag-focus sa kuwan? Siyempre, trabaho ka. At eskwelahan. Asa man ka musingit anang, siyempre, kailangan ting exam unya. Asa ko napid kaning oras dapat nagtuon jud ko, ana. Asa ni mo nasingit?
Yes sir, mostly sa after na sa akong trabaho no, pag out na ko hindi gabi so na yung mga pila ka minutes nga review kumbaga ana. So kailangan gid nga magahin gid pag oras no para makalahot So, sa eskwela pa. dili pa kapoy, gikan ka nagtrabaho din pag abot. Tulong na ko kay kapoy na, so dili pa nga na magtuon pa. Kapoy gid siya, Sir Bern, kapoy gid siya kung naon mo, kapoy gid siya pero kailangan mig dato man yung kamot no para makahuman gid sa tong eskwela ba, di ato no naon nagkakapoy kay mo malay po na tumabuhat mo tapos sa tuwa kung dato kagalingon na po. So, may kamot gid laban lang. Nabay mga punto ni mo Dex na burag ni action gyapon kauga ng surrender. Kana bitang hay, kapoy ba ano may balik lang ta dito langindingan na ni ana. Nabay mga mga punto or wala gyud na ni kon si mo una lagin mo nga di gyud ko magpaluya dapat magpadayon gyud ko ni akong gibuhat karon akong pag-eskwela. Yes sir, na sir, digid man kayo especially last year na nag-start ang COVID-19 pandemic. So, ang dagan sa mo trabaho kumaga skeletal since COVID man so gamay na kayo mo duty so naapektuhan akong income. So wala kuan gyud guidance sa akong parents nga padayon ni gyud ayo pag wala paglaom since naapod sila ni tabang pud sila sa kuha so gyud anang positive mind lang gyud na kaya lagi ni 1 year na lang or pila na lang katuig iubot ko ba lang ni para unsay damgo ni Drexler karon nga nakahuman na. Yes sir, so akong plano sir since I'm still in the process kung asa ko mga trabaho gusto po hopefully na opportunity nga mag-open para sa makatabang na ko sa akong parents in terms of financial, makaprovide ako sila sa mga basic na pangangailangan lang dyan. Sa trabaho ani nga kung asa maka-start ha. If you don't mind Rex ba, para makabalo lang ning uban kagay art, unsa ba nakadako ang sweldo sa usa ka service crew? Nga, basi nagunaw na sila mga naka-iPhone ba na sila? Wow! Sosyal! Utang lang, utang. Usa ba nakadako? Kaya basi nagunaw na sila karon nga, tama ba mag-service yung sago kay para kuha na na. Makabuhi ba pamilya ang service crew? Sweldo service crew? Para sa kuha sir, dili alanganin gyud kung pamilya sa na ang sweldo. So gamay actually gamay gid ang sweldo kay per hour man. So usually ang duty na pagidimana is minimum of 4 hours, 5 hours, 6 hours. So, since ang service ang fast food chain is more on gid siya part-time job ra gid siya intended for working students. So kung full-time job ka, mas prefer na ka uban trabaho, pero kung gawat trabaho ka para sa working student, mas syado bilang service okay. Sila, sa akong experience sa McDonald's, sila mismo ang mag-adjust sa imong time availability sa school. So, bakit kaya siyang tabang, no? With comes to pag-eskwela. Tapos, nakagiyon nga, 4 P's, patience, perseverance, prayers, parents. Unsay mensahe ni Drexler para sa imong parents? Ni Buntaga. Sa akong naayas tanaw sa nimo from your heart, Drexler, para sa imong parents. Okay. Ayas, kuminsay sa akong parents, especially sa akong mama, sa akong papa. Dagang salamat sa tanan. I know dita usually bukal kay nana bitang I love you or thank you, pero ako grateful kay ko. I'm very happy nga kaba akong na parents kay I'm very proud also kay yung gisuportahan sa akong pag-eskwela. Although kanang nagkalisod kita, pero anang laban na kita sa kinabuhi. So daghang salamat kayo ang kining tanan para po sa inyo. Rex, naay naminaw nato ron nga mga millennials, mga batan-on. Unsay mensahe nimo to nila nga wag gani sila trabaho, taon tulog ra ni mga unya magtinamad pag yun sila sa ilahang pag-eskwela. Kanang istorya sila Drexbeck kay gaugtas na pod ang ilang maginikanan unsaon ni sila nga kinahanglan yo silang makaeskwela og makahuman. Istorya sila Drexbeck ang kanang mga yes sir. Akong advice no. Akong advice sa tanang mga kabataan especially sa tanang estudyante and working student nga parehas nako is think positive lang yun. Ayaw na ang kalisod nga reason nga dili ka makahuman sa eskwela or dili mo makabot imong mga dreams imong kinabuhi. So there are many ways para maka-eskwela gyud. So kung nakaya na po nga magtrabaho ko at the same time mag-eskwela, so kaya po ninyo. I know gas-gas na kanya siyang word of encouragement nga pag may pag gusto may paraan. So laban lang kita no. And of course, di ta malimot og aso guidance atong Ginoo and always follow your parents. You will never go wrong if you follow your parents. Be kind. More than that, sir.
Alright. Kadyo lang, nanabay love life si Drexler. Sir Bern, ang love life, mura nag-ayuda, di taga-kalista. Unsa to, murag ayun, unsa? Murag Mura nag-ayuda, di taga-kapya sa lista. Dili ka kapil sa lista. Paita. Ay, ang ayuda raw sa Cagayan de Oro, murag COVID. Na-isolate pa. Na-isolate pa. Daghang salamat, Drexler Labadan, service crew nga nakagraduate sa kolehiyo o sa ka-certified Gahi Kabay. Congratulations. Yes, salamat kayo, sir. Thank you for having me. Daghang kayo salamat. Ayaw pantanan, keep safe. Alright. Thank you very much. Okay. Grabe. Thank you. Grabe. Mo na isakto. Kamu mga bata mo, nag-away lang mo sa inyong mga uyab, di na rin mo ganahan mga eskwela, ha? Di lang mo palitan og bagong pantalon, di na rin mo ganahan mo eskwela, ha? May gyud mo pang latiguhon. Maayo mo, puspusang uway. Alas Bitaw, size. na makita nga education is a treasure. Correct. Labi na para sa inyong kaugmaon. No? Dili siya guarantee sa success, pero at least, man lang. Kay discipline forming man gud ni siya, mga kagahi. Kinana. No? Wow! Sa atong pagbalik, atong istoryahan unya. Ang paborito nga topic ni Bernie Bitok. Oy, ganun ako. Malipayon pa ang akong pamuyo. Basig mo Atong ninguan. isgutan. Ang paborito nga topic ni Bernie Bitok-Bitok nga mao ang divorce. Divorce pila to istorya sa mga magbalik. Ano sa stay put lang mo niya. Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! To you by Bioprovix Probiotics, ADB Driving School, Fighter Wine, New Mustang Alcomix, Tak Computer Vendor, and D3 Lia Aggregates. Want to learn how to drive? Learn and drive at ADB Driving School. They offer theoretical driving course and practical driving course for 4 wheels and 2 wheels. Enroll now. You may visit their office at door number 1, Promenade Building, Kauswagan Highway, Cagayan de Oro City, beside Save More Kauswagan, or visit their Facebook page at ADB Driving School for more details. ADB Driving School, your key to safe driving. Ang Bioprovix Probiotics girekomenda sa usa ka dialysis nurse. Prone ko sa una og urinary tract infection. So nakahunaw na akong doktor nga why not try probiotics. Nang magsige manggug ko og constipate sa una, dili kay normal akong bowel movements. Day na nga naingon siya nga magtumar na gyud ka regularly sa probiotics. Di lang sa nurse ko pero as a person na ordinaryo nga tao, ang probiotics maayo gyud sa panglawas. Ang Bioprovix available sa tanang branches sa Butika Pangmasa. Bisitaha ang ilang Facebook page na Bioprovix. No approved therapeutic claim. Kung wala pa'y sweldo na ay barato, nga dili ta magmahay, paligon sa lawas, papasok sa lahi. Fighter wine, pag-unisyon, fighter wine. Capital University Medical Center, a private general hospital located at Guzac, Cagayan de Oro City, offers you state-of-the-art equipment on breast imaging with digital mammography and CT MRI complex with 2 CT scan machines and 1.5 Tesla MRI, and first in Northern Mindanao to offer breast MRI. For reservations, contact 0917-771-6865. For more healthcare services, visit www.cumc.com.ph. CUMC Advancing the Quality in Healthcare.
multi-awarded broadcast journalist Art Bonhoc Jr. ug ang award-winning host ang Hilas King Bernie Bitok Bitok. Sila ang mga gahi Art Bonhoc Jr. ug Bernie Bitok Bitok. Oras alas 6:50. Good morning diya sa bangon-bangon na Claveria, Misamis Oriental nga nagsugod na po og litson. Kasarap. Labi na silang presidente diya nga si Judams. O sa tanan mga Agusan family diya. Ito po nagbabalik ang Hilas King Bernie Bitok Bitok. Yung sulugon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Oy, ito na! Ato na ni pasudlo ng atong guest karon ba? Man to nawala man si Kon. Na-out man si attorney. Oh, good morning di ay kang Ma'am Christina Tingting from Rose Pansit, Malabon. Uy! Lami na dia. Gusto ka makati... Ay, di na ba kadali mo to o kagay art, no? Di na ba kadali mo to, no? Di kay kadali mo to basta kung lami ba, no? Oy, ano, nakatilaw na di ka? Ay, ipadala na. O ba? Ipadala na. Nara. EJ require me, pat, yes, to divorce. Galing ni isgutan? Ato sa ning isgutan daw, be, kung okay ba gid daw yan ning divorce, be. Aniya na ang atong guest. Kauban na ito karoon mga kagayang former IBP President. Ato ang lugar sa CDO Misamis Oriental, Attorney Eddie Quaresma ug atong isgutan kining issue sa diborsyo. Good morning kanimo, Attorney Ed. Attorney! Good morning! Attorney! Uy, bro pa masay Attorney? Attorney Ed. Basik ka ng isa ka account niyang ipasulod. Kay, kadya lang ha. Basik pang audio ng isa. Pas baya kay Kongreso ni aprobar ana. Pas. Ayaw sila halata nga excited. Good morning kanimo, Attorney Ed. Kaya mo na be, Attorney? Are you there? Ama ni si Attorney Dagikan. Nara. Dagang kay cellphone si Attorney. Attorney! Morning! Attorney! May buntag. Ay, good morning, Attorney Ed Quaresma. Good morning. Morning. May buntag. Attorney. Paspas kayong gipaspasan yun sa mga kongresista kaning divorce. Ngano ka ha? Muling gaulat-ulatan ni Kaubang Bernie and siya gahulatan daw niya ang divorce. Nagpalit John Wood siya sa Claveria kay nana daw divorce. Nakita lagi na ako. Attorney, nalili na ba nimo? Nasilip na ba nimo ang kanang balaod nun karon diha sa Kongreso labot sa diborsyo? Yes, Kaubang Art, no? Nakapasar na siya sa committee level. So, murag, once gani makapasar sa committee, mura na ni panayo na dahil ni sa plenary. Then, mabot first, second, ug third reading. So, more or less, madibatihan na lugar kini mga igsoon, no? Ang kining divorce bill. Dagang kay bisan sa atong pag-practice, Kaubang Art o Bern, buking ilang kahulatan, attorney, pwede ito tag-divorce kung wala man ang divorce pa. Although naapan na Congress, kung niya na lugar ni siya. So I hope, whether you are pro or against, mas maayo nga isgutan tani kay this affects lugar sa atong public life. Dagan man gyud ang mga kaminyoon na trap sa usa ka miserable nga sitwasyon. So ang ilang panglantaw, mao ning option lugar. So anyway, niya naman na legal naman ni siya. Mas maayo nga isgutan tani Kaubang Art ug Bern. So una, attorney na ay dapat divorce. Kita na lang yata ang nasod no nga walay divorce. Wala lagi kay naamagog kita sa ang factor sa atong religyoso malugata, naama ta Catholic country malugata. Pero tuupog ka ng mga religyoso. Attorney. Magkatawa lagi tayo. Anyway, no comment na lang tayo. Anyway, Maison, mo lagi ni siya kay ang
kung katong sa wala pa ang divorce, medyo dugay man yun pod ang annulment, katong nullity of marriage, dugay-dugay siya, i-prove man nimo nga psychologically incapacitated pa ang imong spouse to consummate marital relation. So murag taas-taas pa kayo ang boxing ba, mabot pa ng 12 rounds. Pero kung kining divorce lugar, ma-prove lang nimo nga gakulatahon ka or you have been living for 5 years, usa sa ground dire is that nagpuyo mo nga separated in fact, nagbulag na mo 5 ka tuig, then tapos ang boxing lugar. Dayon, ikaduha, kung ang imong bana o asawa nagpa-change transplant lugar, may nila, pwede na, tapos ang boxing, divorce na. Mo ba, attorney? Naala siya, kaubang burn. Sigaw na una ka nagpa-gender reassign. Example, attorney, sabot nga ako, diyan ako naibalaan nga bayot di ko. Ana, ground for divorce na siya. O sana, kung kay ang gibutang manggo dire sa proposed bill pa man niya, dili pa ni balaod. Ang katong ground sa legal separation o ground sa annulment, pwede na siyang ground sa divorce. Unsa man ang ground sa legal separation, appeal man ni ang lesbianism or homosexuality of the respondent. So pwede na lugar kung madayon kini nga balaod. Ground man sa legal separation, nag-ingon man dire nga ang grounds for legal separation, annulment, and nullification of marriage can be included as a ground in the absolute divorce. So pwede na siya dayon. Kajalang. Abot pasabot ang absolute divorce. Absolute. Bulag yun. Ang ato mangod kay kini atong legal separation relative divorce man nga separation in board and in bed, murag bulag lang ta sa kusina o sa kama, pero kamo paghapon ang legal separation na. Pero kini absolute divorce, bulag na mo sa tanan. Bulag na tanan, no? Ang kaminyo, gibulag na siya, meaning pwede na ka magminyo og lain. Asa man lang, kung makuha ng divorce, misi sa simbahan, pwede na ka maminyo balik sa simbahan? Pwede na lugar kay ang marriage nimo gisolemnize raman kana sa simbahan. Pwede simbahan, pwede sa pastor, sa judge, sa mayor. So pwede na kung absolute divorce, wala na balakid ba. Kajalang kani atong topic ba gitagaan ko og kape sa ang asawa ni Tabang man. Ngano ba nga? Makig-divorce gani ka unya magminyo na pud noon day kag usab. Di ba? Wala gina. Ha? Diba? Mo lagi na kay mo lagi na kung absolute divorce, so nagminyo mo ana then it so happen nga nagbulag na mo 5 years, bulag na wala na gyud ina say nga may lagi ang manok attorney kagahapo-hapon wala naman ang lagi, so wala na. So file ka divorce, gi-grant sa huwis for example, then you can marry again. Kadyo lang, nauso na sa Amerika, attorney, nga nagpakasala ng buntag, pagkahapon nag-divorce dayon. Ing-ana ra ba po na diri sa Pilipinas may tabo? Dili po ingon na diri kay naman tay grounds. Okay. Grounds na man sa US kaya wala na. I'm done with you. So sa ato na grounds i-file man kas korte. So at least napay tsansa. Kay basi nagbulag mo 5 years already. Separation in fact. Number 2, nagpa-gender reassignment. Nga lalaki, nagpahimong babae, o bahimong lalaki, pwede na siya. Ground for divorce. Okay. And irreconcilable marital differences. Mga igso, nakita ang maminyo manggod ta, yes, I do. Yes, do you love this woman, this man? Yes, I do. Naka-obligation to give love, to live together, give mutual support and mutual understanding, and to give respect. Once mawala ganin na siya or dili na gid siya, murag kagayan iliga na gid ang bana asawa, iring og iro na gayud, then it has to be proven in court. Then a divorce could be granted on that matter. Attorney, na nag-text diri sa ko. Marital abuse, pangulata, domestic marital abuse, violence, sige pangulata. So kana pwede na siya nga ground sa divorce. Or another one is imong bana, imong asawa ni abroad. Nagminyo siya dito, naka-grant siya og foreign divorce. Then pwede siya i-grant ang
ang local divorce nato ang Philippine divorce. Okay. Attorney, nag-text ako diri si Josito Damalan, taga Bangon-Bangon. Ingon sa, pwede ba daw na may mong girl kung may ng asawa nga wa na ko malingaw nimo kay gamay? Wala na siya makikisuot. Ay, wala na. Nag-survey lagi unta ka. Anyway, joke lang. Anyway, Marson. So dili na grounds. Dili siya grounds. Kay namang ko mga bana karon. Marami pa na. Murag kulang pa na siya. Namang ko yung mga lalaki karon. Pero dili pugid na siya ang main ground. Attorney, namang ko yung mga lalaki karon ginapalusot manggod ang kuan vaccine. Naingon, "Uy, gamay man lagi na." Sorry na baksinan manggugong. Yan na ba? Murag pamilyar gid ka na, bro. Murag so tinuod na murag personal experience galing na. So na. Attorney, napay nani. Pero ang estado mismo una nga dawaton kini nga divorce o panagbulag yon no sa magtiayon napoy pamaagi po nga time sabi ipaagi sa sila og counseling kasi nagmahilot pa di ay napoy ana nga mekanismo usana sa nga debatihan no nga murag naay cooling off period nga murag ayo sa siya i-file with so murag tagaan sa kag I think 6 months usana sa mga diskusyon although bill pa man ni maigsoon cooling off period basig nagdamgo ka lang. Tama. Matasa ba? Pag matasa ba, basig nagdamgo ka lang. So naay period nga murag before siya ma-acted upon, naay period nga ihatag ang court. But these are just proposal mga igsoon na wala pa gid ni siya bill pa lang kini, proposal pa lang kini. Wala pa gid ma-finally approve as a law. But there are discussions na kung for example, nag-file kag divorce, may manay period nga ihatag kanimo nga huna-huna asa na murag sa legal separation you are given 6 months nga cooling off period kay basig makamata ka ra wala ba gwapo ba na imong bana gwapa man na imong asawa basig nagdamgo ka lang alawa ba ngano mangita mangyud ka og mga mangita mangyud ka lain anyway usana sa mga proposal ka ubang art nanapoy nag-text dire ang mga asawa na balaka pwede ba daw imonong grounds nga nanambok na daw sila wala na sila hawak wala na ka ng physical wala na siya there has to be it's more than that pero kung gakulatahon ka kay tambok ka, the marital abuse will always come in. Abuse will always come in. Ang verbal abuse. Ang verbal abuse. Verbal abuse. Psychological abuse. Verbal abuse, although wala kay ma-discuss, that could be part sa other forms of domestic or marital abuse. It could be part. Pero mere verbal abuse, murag, it has to be proven. There has to be evidence on that. Mas may mo to na verbal na physical na yun makita man nimo kay basig wa ka naganahan sa imong asawa or bana ina nga verbal abuse ko there has to be evidence on that otherwise mabusuhan man there has to be evidence. Pwede na po neto ni nga dugay na sila nagbulag na sila kanya-kanyang mga karelasyon mas dali na basta moabot sa 5 years ka ubang bird ang 5 ka tuig ang giingon sa proposed law. Pakpak imyat So katong mga nagpuyo-puyo karon nga dili sila makasal kay napa sila yung mga kabilinggan, burang malipay sila ning divorce bill. Tama ba, attorney? Daghan gyud. Actually, daghan man nang duol sa ato na attorney ana ina ko mo ni ang legal separation, mo ni ang annulment karon. Siya nga nanaon tay divorce kung wala pa man ta ana pero unya naman makahulat-ulat ka ba? Mo siya magulat-ulat ta lang ko attorney. So ingon ana. Anyway, that's your discretion or what. So this is ako kani nga balaod ato ni interesting kini atong tan-awon kini siya in the next few months, few years kung ma-approve, ma-finally approve. I think nag-oppose naman sa mga grupo nga nag-oppose po. We have to respect other people's view nga di sa ganhan ini. So eventually if this will be approved by Congress then so be it. Unsay kasagaran nga mga opposition ni attorney sa imong nakita? Kasagara man gyud kasagala sa religious sector na katong naa sa pro-life nga mga congressmen nakita nila nga muna lagi ka ang punto sa simbahan before ka magminyo imo laging kilatisin lagi imong spouse ayaw pagdasmag mo man ang purpose lagi nasa punto lugar nga otherwise mahimo nga mawalay bili ang
ang sanctity sa marriage mawalay bili kung may taw divorce ana. Anyway, pro and con man lugar kini. Whoever will have the kuan lugar kinsa pinaka moabot ini madibatihan man ni kung kinsay pinaka logical or what kinsa na number sa Congress din mao'y mahitabo ini mga igsoon. Attorney, sa imong tan-aw makalusot yun ni siya. Sa imong tan-aw. Kung tanaw mura o makalusot ni kay inaala magi ingon man na they said nga this was not railroaded. It took them 2 years para mag-deliberate sa committee. So nilusot mas committee. The next would be ibutang na isa lang na disciplinary. Debatihan na disciplinary. Murag naka-gain siya momentum. This time naka-gain siya momentum. Naka-take off lugar siya gamay. So bahala na dayon kung maka-gain siya number. I think kay mga ano na-approve sa committee. Otherwise, this would have been killed. Namatay na unta ni sa committee pa. Ay, dili. Ganahan ng mga congressman, ana. Kabalo man umulang ilang kontrobersya before. Lagi, manana. Attorney, mas barato ba ni kaysa sa annulment? Oo, tama. More or less tanaw na ako, medyo siya ubos-ubos lugar kay di naman kaya ni mo i-prove lugar katong ang psychological incapacity, i-prove man nimo nga ingon ana siya. This time, ma-prove lang nimo nga you have been separated for 5 years or nagpa-gender reassignment ang imong partner or what? Among others or katong sa ground sa annulment og sa legal separation, more or less mas ubos-ubos ni siya. Okay. Di undangan wa nagilom-ilom na ko dire. Sa inyo mga pangutana. Nagilom-ilom na ko dire kay sige na ko gakusiyon sa akong asawa ta paet na kayo kong kape dire no unsa man ni kalaki. Attorney, gikan kang res giste mens ria. Daw bi kay wala man ko ginaulian na almost 2 years sa ako ang bana. Grounds na ba ni daw siya, attorney? Kung 2 years, maghulat kang 3 years. Paghulat ng 3 years, 2 plus 3 plus 5, pwede na dayon. Tawagan niya nga, please, ayaw sa guli. Please lang, ayaw sa guli. Pero kung kanang 2 years, attorney, granting lang, ang medyo nakita niya na siya kapuyo lain, ang katong iyang bana, grounds na siya. Wala siya nag-ingon nga, silent ang proposed bill dire nga living with another person, lo? Wala, silent siya. Ang kuha dire is 5 year separation in fact. Silent siya. Kanang chick boy nga bana. Huy! Murag kailangan ko na. Kay DJ magud siya niya, daga kay chicks. Silent po na siya dire maigso, no? Silent ang proposed bill na ana. Unless siguro attorney kung nanay implementing rules and regulations nga psychologically unsa na pod siya abuse na pod tungkol sa mga panghitabo siguro. Siguro kung 1 year pa lang gikulata ka na ebidensya, then that could be a ground for divorce. Yung ana bitaw no. That's marital abuse, ha? Oo. So kung kanang panahon na attorney di paniguro unsay di ba naman tay what about our family code? Ang family code nato nga bawal man. So ma-amend pod ang family code. More or less this will amend, this will modify our family code. Kay wala man lugar, although ang ingon ni ang oppositor gid, main oppositor ng mga congressman, they will go to the Supreme Court questioning this law or bill baka. Pero anyway, layo pa man lugar kana nga panahon na. In a sense, this will modify our family code. Attorney, daghang kayong salamat sa imong oras. Medyo nalamdagan gyud si Bernie. Nahilo mas kaubang Bern, mura magikusi naman daw na siya diha. Ay, gikusin ako sa kilid. Malagway. Sa samtang istorya ka, murag nakabaton siya paglaom. Nahilo man siya, mura mag gikusi ko diri sa kilid, gikusi na ko. Again, mga kagahi, attorney, asa gani may ang imong opisina o asa gani ka pwede ma-contact kung naa sila mga panginahanglan nung legal? Ang atong office na atbang sa City Hall. Quaresma Law, atbang sa City Hall. Mura na siya. At Capistrano, Garland Street. Nakadaot sa Facebook, attorney.
Facebook. Naalala sa Facebook. Active kita sa Facebook. Alright. Pangitala Eddie Quaresma. Attorney Eddie Quaresma, daghang kayong salamat ang atuang manlalaban diri sa Cagayan de Oro. Amping permi, attorney, thank you kayo. Thank you kayo, attorney. Thank you very much. Aha. Di nalamdagan. Salamat, Usab. Okay. Nalamdagan mo Sa tanan. among pagbalik ni Bernie bitok-bitok atong isgutan ni ba ngano man ning kaning ang kaning COVID karon ba unsaon lagi nato ni para malikay ta ba? Oo. Ana ang Oo. kapoy na kay mga doktor nato ani si yaw-yaw nato ba? O kagayad balikan sa na natutong katong allegedly kato laging tagalagindingan lagi. Nga giingon nga nag-inject nagpa-vaccine daw tapos sila tanan pag mag-vaccine nangamatay so naimong napasangin lan ang vaccine. Dili kay una pa dito tanan na itabo. Ato na istoryahan. Ato na istoryahan. Kay nahadlok na ng mga tao. Samot. Basta kami ni Bernie bakunado mi. Bakunado mi. Akong pamilya bakunado. Bakunado mi Ako'y tanan. 19-year-old bakunada. Correct. Ana. Alright, sa among pagbalik kadyo lang mamugas na may kadyo lang gigayo ha. Kadilang. Kainibay! Kainibay! Kahi sa balita! Kahi sa kalingawan! Happy ta XCMG, Bako, XCMG, Grader, XCMG, Bison, XCMG. Doon na sab kita garbage trucks and fire trucks. nindot ni halang sa mga contractors ug LGU. Kung XCMG trucks and heavy equipment, Siguraduha nga sa XPI o Socio Pacific International Trading ninyo ka na mapalit. world class o pulido na, barato pa. XCMG World Class Truck and Heavy Equipment, distributed by Suzu Pacific International Trading. Gahi ni Bay! Alang sa inyong mga panginanglanon sa construction projects. Ang Mortar Masters and Concrete Builders, andam mo tamang kaninyo. Sama sa ready-mix concrete modernong pile drive system o mga dekalidad nga ekipo alang sa inyong mga proyekto. Doon na sa kitay na ginusara nga pinakabagong, pinakataas nga concrete pump alang sa high-rise building construction. Bisitaha ang FB page, Mortar Masters and Concrete Builders alang sa dugang impormasyon. Mortar Masters and Concrete Builders. Ang inyong kauban sa inyong kalambuan. Mortar Masters and Concrete Builders, supplier of ready-mix concrete, concrete piles, and hydraulic static pile driving system. Gahi ni Bay! Sa panahon karon, dagan na food supplement nga gahatag sa vitamin C. Ang vitamin C or ascorbic acid gigamit ni sa pagtambal o pagpugong kung ubos ang atong level sa vitamin C. Ang simptomas ana kanang dali rata maluya, and then muscle weakness, joint pains, bleeding, and then rashes, and then pangit ang skin, no? So sa panahon karon, importante kaayo ang atong vitamin C as an immune booster para ma-maintain ang kapiskay sa tibok lawas, no? Whether sa skin, bones, cartilage, teeth, and blood vessels, no? Busa, palit na mo og Cherry C with Kamo Extract and Zinc. Kini mapalit sa inyong mga suking parmasya. Si Bernie bitok-bitok ni, ang stress, kakapoy, pagkaidaran o guban pa, ang pipil lang kay hinungdan nganong makapahinay kini sa imong sex life. Ang Biramax Capsule, usa ka supplement na makatabang sa mga kalalakinan kontra sa erectile dysfunction. Aduna gininindot nga mga sagol nga herbal extract nga makatabang sa pagpadayon sa kusog o pagpabalik sa gana. Sama sa tongkat ali, gigamit kini nga traditional medicine tambal sa malaria, impeksyon, hilanat, pagkabaog sa lalaki o erectile dysfunction. Korean ginseng gikonsiderar nga usa ka energizer, normalizer o reducer sa stress. Kini usab makapabalik sa gana sa paghihilawas. Ginkgo biloba, kini mo paayo sa memorya, makareduce sa anxiety o pagkabalaka ug mo support sa erectile function. Og ang horny goat weed, tambal sa pagka-impotent sa mga lalaki ug makatabang usab sa mga lalaki o babae nga kulang sa interes sa pakighilawas. Busa, mag-Biramax capsule na. Mas gahi, mas lami. Kini available sa Oro Pharmacy, Parmasya Oro, Save All Pharmacy ug sa tanang branches sa Butika Pangmasa. Enjoy faster speeds with the newest Parafiber Fab.
faster, affordable broadband plans. Visit any Parasat branch near you to apply, switch, or upgrade. For new subscribers, you can apply online. Share the good news with your family and friends. To do our part in preventing the spread of COVID-19, we encourage everyone to use our online services. Visit www.parasat.tv or our 24/7 hotline 088-555-9200. Apply now. Gahi kaayong motagingting, pero humok og kasing-kasing. Live and alive sa Home Radio 93.5. Gahi ni Bay. Worldwide. Garbo sa mga Bisaya. Sila ang mga gahi. Art Bonhoc Jr. ug Bernie Bitok-Bitok. Alas 7:15! Kumupay pag-abri sa inyong mga radyo na minaw mo sa Home Radio 93.5. Kami gasugod alas 6, santod alas 8. So pakishare na sa inyong mga amigo. Siyempre live na live pod me sa atong Facebook page nga Gahi ni Bay. Sa tanan mga nakafollow na, daghang salamat. Kung wala pa mo nakafollow para updated mo perminti, paki-like, paki-follow na sa Gahi ni Bay. Ito po ang Hilas King Bernie Bitok-Bitok. O inyo sa lugos, kanginan, Art Bonhoc Jr., mga kagahi, upat, no, laing upat na intaw, nakabsan sa ilang kinabuhi tungod sa COVID. Ang problema ni ini, gikan ni silang lamay, naka-COVID dahil silang tanan. Ni paspas, hanto ron, perting paspasa. Base ni kabalakan nga simbako Delta. Yung nana. Karon, ang upat ni adtong napulo sa usa ka pamilya, naka first dose. Unya, therefore I conclude ni mga tao nga amaw na diya kadelikado ni mga bakuna. Actually nagtrending na kagaya kay gipost man. Giingnan dito nga nagsagunso ng upat after sa vaccination namatay din sila. Nga di ta magpatakag paminaw ni bisan kinsa adto ta sa eksperto. Karon makauban nato mismo si Dr. Dave sa DOH, Dr. David Mendoza. Good morning kanimo, Doc Dave. Morning! Good morning sa mga gahi na ako nga mga amigo, Art and Ernie, no? Bernie. Morning. Buntag. Doc, kumusta, Doc? Murag nag-self-isolate ka karon, Doc ba? I am in quarantine. Alright. Okay. O mao ni mga kagaya, ang ato mga doktor mismo ha, ga-quarantina na sila. Kay daghan nga po nato nga gaig ulo gyapon ang COVID nga kataas. Dok, ato ni isgutan una, Dok. Katong sa lagindingan. Na giistorya tan-awa nagpabakuna, namatay na noon. Oh, correct. Unsay explanation ato, Dok, sa DOH palihog, Dok? Okay. So, daghang salamat for that matter, no, Art and Bernie. Murag arang-arang gini maayo ni atong diskusyon karong adlaw. We have already stated our part. So, allow me, before siguro, no, allow me to read something. Okay lang? Okay. Sige. Labaw sa tanan, among gihangyo sa atong kana. We extend our condolence and sympathy to the family affected during this difficult time. Labaw sa tanan, among gihangyo sa kadaghanan ang kinasing-kasing na pagsunod sa minimum public health standards aron mahilikay kita nga matakdan sa COVID-19 ug maprotektahan usab ang mga minahal sa kinabuhi. After pila ka adlaw no nga nigawas kini nga balita sa social media, ang atong opisina nag-undergo sa initial investigation. Anong gid masulta nato unsa man ang mga hinungdan or mga connection, relasyon sa atong nadungog o nakita sa mga social media. So, based on that, mo kini ang atong statement, official statement sa Department of Health Region 10, following the WHO and the President of the Philippines
declaration of COVID-19 as a pandemic, it is imperative the Department of Health, Center for Health Northern Mindanao, uphold to the principles of individual privacy and public health interest, without prejudice to the importance of the public's right to know. We wish to emphasize that the Data Privacy Law, or Act of 2012, does not prevent the DOH Center for Health Development Northern Mindanao disease surveillance officers from doing their job. The DOH-CHDNM has been and always been cautious in adhering to patients' confidentiality. With the recent viral post on Facebook, the DOH conducted case investigation on the claims and the case of. Following this, an emergency rating or regional adverse event following infection committee causality assessment meeting was conducted, and the conclusion can be enumerated as follows. 1. That the 4 death cases, including the index case and 10 other members of the households, are COVID-19 infection confirmed through RT-PCR test. 2. That 4 cases are inconsistent with causal association to immunization, coincidental underlying or emerging conditions caused by exposure to something other than the vaccine, independent of vaccination, where the expert panels unanimously agreed with the presence of COVID-19 community transmission that there is a higher risk of being exposed to the virus or has been incubating the virus. 3rd, and finally, that the public is encouraged to adhere to the minimum public health standards and should not lower their guard regardless of their vaccination status. Okay. So mo ka na ang atong official statement sa atong Department of Health. That was part of the initial investigation that was conducted days prior to the rating committee meeting. So atong nasuta nga the index case, no, was first gani na balibaran kay medyo siya naghilanat or feverish. But later went back, nagdala na og certification na na-siya comorbidity. In other words, all of them have comorbidities. Okay. So nabakunahan kini sila, then days later, naghinay-hinay og nga PILD. And based on the RT-PCR result, kini sila tanan positibo. And in fact, dili lang kay silang upat, aduna pay uban pang mga membro sa ilang pamilya ang nagpositibo. And again, sa tibuok mauswago, no, sa isang usa ka area dito sa Lagindingan, daghan gyud na nagpositibo sa COVID-19 infection. Dok, ingon ani ba? Kani bitaw Juan, kani bitaw patag ka. Dili kay ka madungog Art. Koski ka man mo. Koski mo kagay Art. Kusog ang okay. Kana Dok, kana. Madunggan ako ni Dok. Ngayon sa kuha mo sa burn, i-check na kuha na burn ba? Ang imo, wala na ko diri imo mo hinay, kusog ang ano. Mike. Dok, can you hear me now? Okay, dalay lang sige, okay. Dok, ingon ani. Bisag dili ka magpa-swab test, ha? Nga kay gibati nga murag di maayo sa imong lawas. Pwede ba na nga usa ka tawo, moingon din siya, iyan ang suspetsaan nga na COVID na kuda. Para at least na siya himuon, inon yang panimalay nga, di sa ayaw sa mong doon, di ako kagalain akong lawas, kasi COVID na ni. Kay basig niya, wala po ka ng testing center, RT-PCR po sa ilang lugar, mga inana nga mga butang dokbak, kay kasagaran labi na ito, mga lagyo nga mga lugar, biha, gapon sisok ang katawhan, gapon sisok sa mga COVID, tungkol kay kulang sa pasilidad para sa RT-PCR or antigen or sa live test.
Unsa imo Dok para sa katong mga naa diha mga lugar? Okay. Simple ra unta kayo mga kagahi no ang atong buhaton. Para sa amo, ini bisan unsa nga simptoma imong dapation sa ngalan nga natay pandemya karon. We should be kanang gitawag nato nga dili ta magpasagad. Okay? Example lang sa among opisina, pag ang usa ka empleyado na ihilana o naiubo, naisipon, automatically na we will let them to self-isolate. Aron kung pananglitan, magkiraon sa dili na siya manakot. So, that is part of our warning, that is part of our advocacy sa una pang pagsugod sa pandemya. Nga kung ikaw adunay gibati, palihog, paglain, palayo sa kadaghanan aron kung pananglitan, unsa ka na siya, dili ikaw makatakod sa uban. Alright. Balik ta Dok dito sa katong nga dili katong nabakunahan unya namatay. Unsay explanation yun anak niya Dok para masabta sa mga tao? Angay ba sila mahadlok sa bakuna karon? Okay. First and foremost, based on history, wala pa'y namatay tungod sa bakuna. Okay? Wala yung namatay tungod sa bakuna. Number 2, ang bakuna na ilang nadawat walay buhi na virus o kanang gitawag natong SARS-CoV, no? 19, COVID-19 virus. Wala ni siya sulod. In other words, kung ano na sila infection, they have gotten that one outside prior to the vaccination. Remember, ang incubation period sa COVID-19 is 2 to 14 days. Duha ka adlaw hangtod sa 14 dias. Yes, based on the history that we have gathered, kami sila ng mga pamilya nagsugod na sa ilang incubation period aya na bakunahan. Remember also, sa during the incubation period, wala kay simptoma. Kung ado naman o galing are very mild, in fact, pura wala lang sa imong ginawa. But you are already incubating. Mo siya ang isa sa atong mga problema nga nakita sa virus. Usahay ka, suroy-suroy ka, wala kapay gidati, pero sige na dekada, distribute, sige ka nagpanakod sa imong mga kauban. Okay? So that is why, balik ko sa una, it was our advocacy and advisory sa una nga, kung luna ka, isang gamay lang, panganok-nganok, o lahi imong lawas, taliyom, isolate yourself, aron dili ka makatakot. So, inana siya na itabuhat. No? These people have been already on the incubation period na sila nabakunahan. Dili siya na nato masayit ng ang atong mga screeners. Kaya mismo, bisan kami, maglisod kita pagtanaw kung ato lang mata-mataon unless we do the laboratories. So, dili man nato. Kung wala ka pa'y simptomas, wala ka pa'y madungog. Pag-escoltate mo sa baga, wala kayo madungog. Limpyo mong baga. So, pagtanaw mo sa baga, ang iyang tutundan, limpyo. So, wala din kayo makita. But, the virus is already there, incubating until such time na mo, hindi na din ang imong system. And remember also, kung ikaw mabakunahan, it will take 3 to 4 weeks kaya mugana ang imong antibodies. Klaroon na to na Dok ha. Klaroon na to niya. Nga kung ikaw na bakunahan na, o kato mga nagpabakuna o magpabakuna pati man ininyo ni. Again Dok, mo gana lang ang imong immunity ha? After 3 to 4 weeks, gikan sa imong second dose for all the vaccine for the Janssen, the single dose naman siya 3 to 4 weeks. So, sa kabulan, after anang usa ka bulan, diya pa nga murag na nakay superpower against sa COVID. Yes. Mo na siya ang klaro. So dapat day pasabot ani kung karon pa ka gi-vaccine, ayaw dayon pag-ingon nga, yehey, pwede na ko kay vaccinated ako. So dapat day the more nga magstay sa kasabalay ay sa gawas-gawas kay 7 to 14 days pa man day na Dok, no? Yes. Yes. And remember, even if you have been fully vaccinated, even if you have been fully vaccinated, na kompleto ang imong bakuna, more, magsulod lang yapon ta sa
mask, we should always maintain the minimum public health standard. Kaya nga naman, bisag bakunado ka na, bakunada ka na, pwede pagyapon ka matakdan o pwede sa ikaw makatakod. Remember, ang bakuna, dili siya makapugong sa infection, but rather, mapugnan niya ang imong pagkagrabe o sakit o posible ang imong kamatayon. Ani ang kasagaran ginaingon sa uban, Dok, nga naman pabakuna pa man ko nga ma-infect man dahil yapon ko. Ang rason ni ini nga sa tanan, example, ikaw lang Doc Dave, di ba? Ikaw lang Doc Dave na bakunahan na ka, Doc, di ba? Ang mga doktor, na among mga kaila, nabakunahan na sila. Naigo, si Dr. kaysa to sa NMMC ang liaison officer na to, si Dr. Rocha. Ha? Sila gaingon dito nga, naigo ang mga nurses, naigo ang mga doktor, pero wala yun sila naggrabihan tungod kay bakunado naman sila. Ang kulba diri naigo nga walay bakuna. Tama ba, Dok? Dahil, muna isang gitawag na itong personal admission. Ako, karon positibo sa COVID-19. Ano, positive gina ka, Dok? Nagpositibo ako, but fully vaccinated ako. I am isolated, pero kaloy sa Diyos. Mama, kung sino mong gibati karon, Dok Dave? Wala. I am asymptomatic. Nagpositive lang ka sa RT-PCR? Yes. Oo. Karon, nag-isolate ka. I am isolated. Kay bakunado ka. Wala ko gibati, kay bakunado ko. Mangutanan na remember, I'm also a high risk. Senior na ba ka, Dok? High risk. Sa isintaydos na mga dahagahi. Binuang diya. Aray na naon. Murag 48 pa man. Ay, salamat. Tawa ko asawa, nasa pikas Si niya. Doc Dave Mendoza, tanawa dahil na yung mga kagaya. Si Doc Dave Mendoza, admitted karon lang nga, siya nagpositibo sa COVID. Pero tungkol kay bakunado siya, nag-isolate siya para di siya makatakod. Pero at least wala kay kabalakan nga dautan nga may tabo nimo tungod sa COVID, labi na kung ikaw bakunado na. Tama ba, Doc Dave? This is, mauni siya ang epekto sa vaccine. Okay? Pwede ikaw magsakit, pwede ikaw magpositibo, pero pwede sa ikaw walay bation, o kung ano naman galing mga simptoma, mga mild lang. Pwede naagi uban ng mga tao na medyo mo maggrabe, depende sa imong immune system. That is why, even if bakunado ka na, you have to maintain tagyapon ang imong gitawag na itong kalagsik, no? Tao na ginsakto, tulog ginsakto, inom sa mga supplements, vitamins, ang yun na naagid kay pang dugang panguntra sa mga kadautan nga maabot sa imo kung ikaw may go sa COVID-19. So ikaw, Doc Dave, wala gyud kay ka ng hangos. Ana, niabot ba ka ng stage kapon? Wala. Naku, ayos sa namin kay, magtrabaho pa ko, Ben. Dok, Nangisi akong asawa, nasa pikas din niya. Dok, kitanaw na ko kung gahi pa ba? Gahi Permanente man na. Dok, again, katong sa, for example, Lagindingan, no, why swerte in town nga ni panaw tungod sa kuwan? Because naigo na sila og COVID prior to their vaccination. Based on your investigation. Muna gitawag na ito nga coincidental. Digan? Meaning to say, nadalahig lang ang usa ka butang tungod sa usa ka butang. In other words, those people have already been incubating. In fact, dapat ato mga balita karon nga we are trying to, again, to validate kay mo na akong resulti karon na although nasulti nimo ganina nga nag-appeal og Borlan, no? O wait, no? We are still validating on that. It posible man sa kay allegedly dito sa ilang pag-investigate na ay nag-ingon na pininahi kuno usa ka membro sa pamilya ang nag-appeal sa wake or sa relative o lamay sa nila. But still allegedly, alleged pa na siya ato ng i-embed nga imbestigahan. Karon kung tinuod ba yun? Kay usay magdun makita na mo, we are already expecting denials already. Di mo ginanato malikayan, there will be denials. So,
basin ng inom ko nga bakakon ko, basin na sabna akong paano. But yes, that's true. Whether we like it or not, it's ang partner sa atong defense mechanism sa atong kaugalingon. Diba? We tend to deny. But remember, huwag nga sang magyapon ang katinuuran niya na in the long run. So, karon, we have already done our initial investigation. We will now do the in-depth na siya nga investigation for the matter. Para klaro din na to. Ato mong gusto i-trace. I-trace mo na to. Unsa ni tabo. Asa nagikan. Because now we know it's COVID-19. We will now try to see asa nagikan. Kinsa gid ang nakatakod ani nga mga pamilya. Okay, Dok. Inana ang sistema. Kinsa ni CBM, CBN. Good morning. Walay assurance man day whether vaccinated ka or not, patay lang gihapon. Again, istorya na ni Doc kaganina nga kung dili lang kamo, kung imo lang i-admit lang daan nga daw na kay gibati, unya bakuna ka nga wala man lang nagpa-check, Doc, wala lang, di ba naman na yung medical nga sa okay ra ba ka? Actually, sa among screening, kagay Art, no? Sa among screening, kung ikaw yun, it's very imperative yun na ikaw mismo musulti og tinuod. Although kabalumi, nagpasalamat niya nga after effect, no? Kaya nga, na may iban na diri tungod sa ilang kaikag na magpabakuna, mamakat na lang. Diba? Nakita nimo. Sa una, medyo nakita na ito nga na ay vaccine hesitancy. But later, nakita nila nga, uy, mas maayo dahil mas binta kung ikaw mabakunan. So, karon tungod sa ilang kaikag, they try to deny. They try to bakak ba nga or kanang dili magsunog para gid mabakunahan. At muna karon nga wala ani Doc kina unsa may maayo ani Doc nga kanang kung naay gibati dili sa magpabakuna. Muadto gyapon ka sa bakunas vaccination site. And then you tell magsulti ka sa tinod kay i-screen man ka. Sa dili ta ikaw pagrehistro nimo na counseling. Na morning may tabo, morning bata, kung siya gibati nimo isulti. After that, you go to the screening. Na itong mga doctors, na mga nurses, magkuha sa BP, etc. The doctors, pag-screen sa imo. Isulti din nimo ang tinuod. Kaya naman, kami, bisag sipon nga gamay, we will differ you. Dili ka na mo bakunahan kung na kay sipon nga gamay. Dok, atong ibalik ha, walay namatay sa bakuna. Wala pa'y bisan isa na namatay sa bakuna. Ang kasagarang naigo, no, kung nabakunahan naman, diha siyang sulod, infected na siya. Not only infected, Guy Art, pwede siya mapukan tungod sa iyang comorbidities, iyang sakit. So, example na to, naman kita isa ka pangitabo sa Cagayan de Oro City. Pagbakuna, wala pa mag-30 minutos na tumba. Giotopsiya. Nakita dito na gitawag na to heart attack ang hinungdan nganong siya. Dili tungod sa bakuna. Dili tungod sa bakuna. Okay. Yeah. Pero napaisa, kung ikaw bakunado na, first dose pa lang, ayaw kumpiyansa, kay ang imong immune system, di pa anak kalig-on. Kinahanglan ka og second dose. Mo nang ayaw sa iyong gawa. Maula gid yung sa iyong panguna-una nato ba? Ano bakunahan ako? Di pa pwede. Sa ikaduhang bakuna, di sa gyapon magkumpiyansa, you have to wait for 1 month. Una nga ang imong full immunity sa bakuna. I hope na klaro nato na sa ato mga tao sa mga gahi community karon, Doc Dave. Am I correct, Doc? Yes. Gaya Art, no, it's very imperative nga uman sa bakuna, di siya ta magkumpiyansa. Even 1 month after, ato lang yapong imintinar ang minimum public health standards atong bida solusyon. Remember sa atong bida, bawal ang walay mask o face shield. Isanitize ang atong kamot gamit sa tubig o sabon kung sa panimalay. Kung nata sa gawas, we can use alcohol o sanitizer. Distansya at least 2 meters. Nganong di pataas na mo 2 meters. Karon tungod sa presensya sa mga variants of concern. Ingon sa mga eksperto,
mulabay ka lang, malagyan ka lang, less than 15 minutes or 15 seconds, pwede ka na matakdan. Okay? So, muna gi-increase na mo. So, karon isa ka tayo kung sa imong panimalay, para sigurado ka kung naa kay mga bisita, nagpabisita ka, palihog, gamit yapon sa mas. Aron dili gid ka matakdan. Dahil, action base sa insaktong informasyon. Kabalot ka tanan. Mga bito ni Doko, kanina mong gamit Doko kami sa pamilya. Yeah, with better pa. Labi. Hindi matanggal, pati mga bata. So, isa to din guy Bernino, kano bitang atong A, action base sa insaktong informasyon. Tanan ka aktibo. Very active ka sa Twitter, WeChat, IMO, Facebook, Messenger, and all the chat there, no? So, muna siya, when we receive an information, muna anong nga kaso ko ron, nakakita ka, nakabasa ka sa informasyon. Tungod ka, wow, wapo kami, forward, tak, ang tunay mong viral. Remember, action base sa insaktong information. Please, i-validate sa nato before nato i-spread all over. Yes. Ano man, we are now giving misinformation o disinformation sa atong mga katawan. So karon, amo na kita. Yeah, kani karon ang amo na kita nga epekto. Ikan sa lagimbingan, paingon sa lugait, uban pang lugar, daghan na kayo mga duwa-duwa pagpabakuna. Usa, kami tunaksod na siya para sa atong mga kansunan, labi na ang mga pareha na kong edad. Pareha na kong edad. Ano na yung mapagkakinawan sa kuha? 28. Tawag sinong bangas na puti-puti. Pareha na itong mga edad, no? Tusok or tubo? Tusok. Bakuna or tubo sa baba? Kung dili ka gusto, unsa man, injection or kremisyon? Pili, mga kansunan. Kini sila tanan libre. Tama. Busa, akong habit sa akong mga kanila sa Dok. Kay katumanggong unsa, the other day, no, I was invited by some of our mga doctors, mga colleagues, no, para po nga kuan nila ba nga, at least art, masabtan nimo unsa ni kay naabi mo diya sa media. Very interesting kayo, guy, Bern, no? Good morning the idea sa to mga kuan, ilang sila magkunsa kung kinsa sila, Bern, pero very unsa interesting, labi na on my part nga dili ko medical nga professional, no? Kani di yung mga variant, Dok, na naligaw ko kuna-una, ani, kaya kani labi ng Delta, asa rin nagikan, una na-discoveran sa India. So, katulad time, less than 3% pa lang ang bakunado sa ilahang nasod. India is the second largest population by in the world, next to China. Billion na po na ang ilahang populasyon. Karon kani diing Bern nga kumatakdan ka ang kaning kung ikaw bakunado na ang virus kung unsa siya nga misulod sa imong lawas mao na siya dili na siya makamutate. So ano ba? So kung alpha siya na sulod sa imo, bakunado na ka, alpha ka. Pero kung ang virus Bern misulod sa dili bakunado, dito siya magmutate sa dili bakunado. So, ang naay hinungdan nga nung grabe ang pag-mutate tungod kay daghan pa ang dili bakunado. Mao ni abot Delta. Pero kung ikaw bakunado na, yes, ma-infect ka, pero kung unsa pagsulod daw sa virus sa imuha, kung unsa siya, kung alpha siya, alpha. Di na siya makamutate. Ang pinakagrabe katong dili bakunado na sudlan og COVID, unya labi ang palibot dili ana kalimpyo, mag-mutate ang virus, mo grabe siya, mandamay siya ba, mang-invite siya, mang-recruit siya ba. Mao daw na nahitabo. Dok, mao ako na kita nga importante na please unsa gyud niya. Ang doktor ay nakasapi aning COVID kay nakakwarta sila sa dato na unta meron Art Bonhoc Ginoo ko na nga COVID naman gani, gikan gani na COVID gani ng amo mga nurses kami tanan dia. So, Art, usa sa paagi is to protect our people, magpabakuna. So, Dok, mensahe nimo sa naminaw nato karon palihog. Okay.
So salamat Bernie, salamat Art, salamat sa Gahi na Bayan Station, no? Sa ngalan sa among regional director, Gahi Yapon, Dr. Jose Boy Lacuna, no? Nagpasalamat kami dako na nga programa aron kami makahatag og saktong impormasyon. Salamat sa inyo, salamat sa atong mga media partners and other stakeholders na naghatag o nagtabang sa atong advokasya kontra COVID-19. Yes, atong una-unahon, kasagaran, majority of the people who died are unvaccinated. Okay? Kasagaran sa mga matay na sa edad 30 pataas. Okay? So, dihagya, diagrat, kinasingkasong namong dihangyo ang among mga katong mga kaigsunan diya na wala nagpakabana o nagpakabana pero nagpakagahi aron dili mabakunan. Please, doon na kamo sa atong mga vaccination centers, ana-ana atong mga vaccination centers, mualagad sa inyo, muhatag sa inyo insaktong another, again, additional information. Ang insakto lang, ang amo lang hanyo, pangutana aron madugangan ang inyong pagsabot kung sagid kami ng COVID-19, kung sa'y dagan sa bakuna, aron mismo kamo mahimong isa ka himplo para sa inyong mga kauban. Look at me. Ako positibo sa COVID-19. I am fully vaccinated. Makita na ito nga, kaloy sa Diyos, mayor ang akong dibati, wala ako'y simptoma. So, pangalan again, sa atong mga kauban, mga media partners, sa atong mga kauban sa Department of Health, ako kaya mong pagpasalamat na kamo nagpadayon o kuyog ka na mo sa atong biyahe paingon sa herd immunity at isang very na nata 11% na mudaga na to sa more or less 12% sa atong total na population ang nabakunahan sa pagkakaroon. In fact, days ago, yabot na tag 1 million mark na nahatag ng bakuna sa atong mga kauban din sa Northern Mindanao. So again, Art, Bernie, mga tigpaminaw, dagang kayong salamat po mayang punta. Daghang kayong salamat, Dr. Dave Mendoza, amping permidok. Pahulay po gamay, Dok. Grabe kay kaka-workaholic po, ha? Ana, daghang kayong salamat kayo sa mga taga-health department, RD Boy Lacuna, daghang kayong salamat. Thank you. Oras alas 7:47, kadyon lang kayo mamuga sa amig, gahi nga balita. Musunod, kadyon lang kayo. Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Mga balita nga dapat nimong mahibawan. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoc Jr. Aniya na ang mga gahi nga balita. Mga uluan tudling sa ikaduhang hugna sa mga gayang na balita sa Home Radio 935 Cagayan de Oro. Driver sa usa ka auto patay sa aksidente sa dalan, mga shabu nakita pud sa iyang sud sa sakyanan. 11 ka drogista sikop sa mga sakop sa PIDEA. Sa balitang showbiz, atletang Pinoy sa Tokyo Paralympics nagpositibo sa COVID uban sa iyang coaching staff. Og Ariana sa iyang birthday gisorpresa. Ang mga detalye ni guban pa sa ikaduhang hugna sa mga gayang nga balita sa Home Radio 935 Cagayan de Oro. Gahi nga balita.
Nasunog ang usa ka nakaparadang multicab sa dalan sa Zone 1, Barangay Kugman, Cagayan de Oro City. Gipanagihan kini sa usa ka residente sa Iligan City o gidala sa usa ka auto shop para ipaayo. Gipaimbestigahan sa mga bombero kung aksidente ba kini o tinuyuan. Gahi nga balita! Patay ang driver sa usa ka auto human kini nakabangga sa usa ka kasugat nga SUV sa highway sa Bansalan, Davao del Sur. Duda ang kapulisan nga ang driver sa mong auto bangag sa ginadiling droga. Ilabi na nga nadiskubrihan sa mga parak ang 27 kaputo sa Shabu tungod sa o sulod sa mga auto nga motimbang og 50 gramos og balor 2.2 million pesos. Gahi nga balita! Balitang Visayas. Nabulit sa kangit-ngit na itong weekend ang dakong parte sa Visayas sumanaigo sa kilat ang poste sa kuryente. Apektado ang tibok Cebu, Leyte, Samar ug Bohol. Ni Barik Rasab ang sugal dagitab kinaugmaan. Gahi nga balita! Balitang Luzon. Arestado ang 11 ka gikintapang drogista human gironda sa mga sakop sa PIDEA ang usa ka drug den sa Barangay Balibago, Angeles City, Pampanga. Nabawi sab sa PIDEA ang 30 gramos nga shabu balor 200,000 pesos. Di katakdang pasakaan karong adlaw og kasong kriminal ang mga suspetsadong drogista. Gahi nga balita! Balitang Sports! Sa Balitang Sports, nagpositibo sa COVID ang usa ka atletang Pinoy sa Tokyo Paralympics. Gi-isolate sa mga opisyales o coaching staff. Gitunan pa kung mamahimo pang makaduwa ang mga nagpositibo sa COVID. Ang Tokyo Paralympics magsugod ugmang adlaw na pizza 24. Gahi nga balita! Balitang international. Nakasibat na gikan Afghanistan ang 30 ka mga Pilipino o OFW nga milalin padung Pakistan. Samtang lain pang napulo ka mga Pinoy ang naka-evacuate sab gikan sa Afghanistan padulong sa UAE, Qatar ug sa France. Gibanaban ang dula pay 50 ka mga Pinoy ang nabilin sa Afghanistan nga buot na sab nga muhawa gikan sa mga nasod human na ilog sa Taliban ang panggobyerno sa Afghanistan. Ug sanong papahawaon sa gobyerno sa Pilipinas ang tanang mga Pinoy sa Afghanistan aron di madamay sa kaguliyang sa maong nasod. Gahi nga balita! Balitang Showbiz! Balitang Showbiz. Nagtrending ang post sa actress o dancer nga si Ella Cruz. Kalabot sa kiddie party theme sa iyang ika-25 nga birthday. Gisurpreso siya sa iyang pamilya sa birthday celebration sa ilarang panimalay. Gipangbutangan pa og mga dagang inflatable pools ang ilang tukaran para daw kiddie party sa resort. Si Ella Cruz, dili ni anak ni Bernie Bitok-Bitok. Naila sa teleserye kaniadto nga Ariana. Gahi nga balita! Okay, lakato. Basiwan sa kakailato. Para sa atong... Intiloksin lagi mga Cheryl Cruz. Mao lagi na. Ano sa siya Cheryl Cruz? Ambot, kay pariya raman na sila. Dona Cruz. Pati Sunshine Cruz. So. Para sa atong buwelta! Mga komentaryong nga duol sa inyong heart. Hisgutan ta sa Buwelta ni Art. Freak out, yo! Alas 7:53 na, ganyan na po ang Buwelta ni Art. The 3-time KBP Golden Dove Awardee, Mr. Art Bonhoc Junior. Gahiya, oy! Basta mga junior! Gahiya, oy! Good morning sa mga junior, labi na sa mga senior nga mga hinungdan sa mga junior nga naay tumoy sa pangalan o sa tanang gipamingaw sa ilang mga junior. Hinaot nga okay ka mong tanan. Mga kagahi, muuyon ka man o dili, balaod sa divorce, mapatuman ka na sa hingpit. Para na mo angayan ka na, para ang gaipon di sigig pingit.
Kaysa ilang panag-uban, lunlun na lang kasakit. Imbis nga magmalipayon, ulos na lang kapait. Nganong ipamugusman, kung di na yun sila sweet. Musugot sa dili ang simbahan, kongreso di nakapugnan. Ang maong balaod kinahanglan sa katawhan, ilabi na nga daghan sa hilom ang gipasakitan, kay wa na ang gugma sa kasilag na pulihan. Kani po mga reliyoso, para po si Kinsa. Kaya nga no, di ba sa Roma, divorce kinaham sa Italia? Malimtan nyo na. Di na tamang pakaroon ingnon. Labi na nga sagad mga babae ang biktima. Naamang yung mga magtiayon nga okay sa primero. Pero sa pagligid sa panahon, nangausab murag nakasyabu. Kaysa naman nga magbulag lang. Unya ang matag usa, doon nagyapoy kabilinggan. Nganong di nato sila hatagan sa kagawasan? Kaysa magpabilin ang kasakit sa ilang dughan. Wa kita gaingon nga ang kaminyoon baliwalaon. Ang matrimonya sagrado gihapon. Doon nagyapoy forever kung buot hunaon-naon. Wow! Apan, pipila lamang sila sama ni Bernie nga swerte nga mahigugmaon. Ug ang mga saad sa magyapon ni Bernie hingpit pagatumanon. Labi na kasagaran sa mga lalaki, grabe ang panultihon. Ang pamilya daw magmalig-on o ang bana bakakon o kaminyoon malipayon kung si Mr. daw di pasapon. Good morning sa among profesor, Attorney Alfred Gasyon. Bye! Sila ang mga gahi. Art Monhok Jr. ug Bernie Bitok-Bitok. Siguro no sa simbahan, before siguro magkasal, nasa ikuan, OJT. O, before mo maminyo yun ha, nasa OJT o nasa trial nga kuan. 6 months. Kanang 6 months, dapat di mo maligo, dapat mangutot mo ana, ipakita na tanang taras para magklaruhay na. Before Ay, basta uyab pa. Ay, siyempre, tanan, magpahumot yun na. Tanan mga best foot forward. Oh. So ano na lang, himpito na lang sa before magkasal, nasa ikuan, trial period para maklaro yun eh. Ay, balik na katong diskutan na ito ko bigay na katong story ni Dr. David Mendoza. Kung sa gani, na you ask your doctors or ask the doctors in the vaccination area. Dok, mao na akong gibati. Kinahanglan ba ko magpabakuna o dili? Ana. Tama. Ayaw gin mo pagkuhan, ay gin mo pa makaksulti, gin mo nga nganoy nga na high blood ba mo daan. Pero tama mo ko nakagay art, naiuban mo kagay art. Dili sila magsaba para mabakunahan sila diretso. Kay before ka mo sulod, screening man ka, mag-BP ka, talan yun na. Naka-i-check dito, unsa imong mga sakit, ana, ayaw gyud pa makak. Kay di amang ko din matutyo, pagando di ay, na din may tabo ni Mayo. J4 Almonia, Doc said, positibo na sa COVID ang pamilya, ayaw na pabakuna. It means, during long line sa vaccination centers, nakatakod na sila, maobitaw gid na nga. Health protocol yun. Ha? So, you think still safe magpabakuna sa sistema if those family died in that same situation? Sir, lahi gyapon to nga sitwasyon. Ha? Lahi to nga sitwasyon. So, ask your doctors, not us. Pero, as far as we're concerned, ako pamilya, both parents, mga tigulang na sila, they're in their 70s, no? They got all vaccinated, fully vaccinated. In fairness, plus akong papa, si papa, hadlog yun si papa, kay gakatens man siya, gakulbaan man siya. So, ay, kung siya ginawangin na si papa, pa, ay kabala ka pa, kaya dito mo sa screening, ayaw yun pa makak sa doktor. Kung pakutanong kay ka, o mong feeling karon, kung anon ba ka, ayaw yun pa makak. In fairness, doon na ka ba'y sakit? Oo. Ana. In fairness ka, papa, pagkato niya dito, pag BP din, nisakay ang BP. So, gihold siya. Kadyon lang, sir. Nganong tasin mong BP, ginterban siya, gakulbaan manggugo, basta na.
In fairness, gitan na utro, ang vital sign okay man. Kuan si Papa, in fairness, fully vaccinated na si AirPods. Si Mama, di ba? Gikan nag high blood, taas kayo, diabetic. Sumugyapon, gipakita, walang ginamakak, fully vaccinated na sa karon. Wala naman, wala problema, okay naman. Ana ba? Unya, di gyud nato kalimtan nga magmaskara ta permi. Correct. Gyud kana. Anya, kamo usay kay iigangan lagi mo. Istingin ninyo ning amuan ni Bernie nga naa na siya ionized nga air purifier pod nga mosulod dito sa imuhang gininhawaan. Yes, Protected ganda. ka na, di pa ka mabuyong, di pa ka murag malipong, o di Nice, pa sambol. Hindi Nice, ka magsigtanggal kay gipaningot, labi na kamo nasa opisina, nasa inyong kanang namoy mga kaistorya, at least man lang, no? O nasa jeep, kung jeep lang mo, nasa bus, manginana, o namoy kauban sa sakyanan, at least dili mo nga murag di mo kaginawa kay Mo man ang uban ginabutang sa ilong na lang, gipatong ang ilong kay galisod og ginhawa. O gana na lang. O gana, o di sulod. Suyop. At least, dili. So, Nice, if nice. you have mga kuya pangutana, you can PM us or contact us. Sagay ni Bay, sagay ni Bay. At least makatabang lang po mi nga. Sige yung tag-mask bisag asa ta mag-adto. Very good. Wala tayo kung panahon, magkita-kita kita, ugma po sa samang takna, sa samang istasyon, timaning ang katawan nga doon ay gahing nga baruganan, may maitampong kalambuan sa atong katilingban, kinyusulugon sa kanginan, Art Bonhoc Jr. Ang wala pa naka-follow sa among fan page, paki-like, paki-follow sa Gahi ni Bay para updated mo. Hinumdumi mga kagahi, serbisyo publiko lang, walang personalan, kini si Bernie Bitok-Bitok o kini ang Gahi ni Bay Worldwide Garbo sa mga Bisaya! Oy, asan mga... Kami mo dahil sa akin ang dahigon, umabati ko sa aking